kaigsunan, kumusta ka mong tanan sa ngalan sa pagtulunan nga PDN kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kami kinisingkasi nga magadapit kaninyo sa pagpamati nining isa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong pagsatagsa ka mga lingkuranan uban usab sa inyong mga radio seats aron sa ingon ni ana mao inyong magamit nining higayon na karon sa atong pagtuon sa mga kamatuoran nga among ihatod diha kaninyo mga kamatuoran nga puro lang nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati padayon dinhi sa sibihan sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag Sabado o sa Kidapawan mabati usab ang programa sugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa adlaw nga Domingo. Og niniyo karon ikaw ban panatong uban pa nga mga ministro. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta sa kaninyo makikilano kay igsunan kani sa mga alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera makiguban kanyo ining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon mga kaigsunan paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalano kay igsunan kini sa binong alagad sa kahanginan Brother Robert Jan Maturan ni Piedad ug dili sa paglangay hatag ko pa kamot sa uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalano kay igsunan kini sabi si Brother Rumira Macamos katambayay yung karon pagkatud kanino sa kamatuoran aron nakapadangat kanato ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kanyo mga higalag mga kaigsunan kini usabi yung alagad sa kahanginan Brother Richard Impidan nga magiguban sa taknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga may makapatod kanato sa kaluwasan. Haron dili sa paglangay ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Nining higayon na karon mga higalaan og mga kaigsunan ang atong paghisgutan ang kabahin may tungod sa mga katalagman nga magakahitabo matag karon og unya kining mga katalagman nga mahitabo nga makita nato sa Facebook, makita nato sa YouTube o makita nato sa balita sa radio station sa television nga mabati nato sa nagkalain-lain nga mga balita kining tanan mao kana ang ilhanan nga nagapadulong nata sa iyong katapusan sa kalibutan. Ang ato karon bradani sa dili pa ta moadto sa unahan unsa ba ang status sa PDM Brad Dani kung hisgutan nato ang mga cluster sa atong pagtulunan o relihiyon ng PDM. Ang PDM mga kahigalaan magyapon ang status ini restado kini sa Securities and Exchange Commission kaniadtong Marso 6 sa tuig 2024. Kunya natukod kini katong December 29, 2023 at sa adlaw nga lawan sa mga magtutudlo. Kunya ang mga katuyuan ini mao kini mosunod. Una ang pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhan ng pagtulunan sa pagmatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon o pagkamalulot o paghupay o pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal spiritual sa medical o dental mga paagi ngadto sa mga nakinahanglan o pagbuhat og mga gamiton mahitungod sa kahimtang sa baba pinagi sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay o pagbugnaw sa mga nasangang buhatan sa misyon kutob sa matukod o ang pinaka-importante nga aspeto sa mga pagtulunan ay sa membership qualification. Sa Article 10, paragraph 4, dunay maayong kagawian o baruganan diha sa katilingban nga nagbaton sa kinaya sa pag-angay o pagsinabdanay sa ubang relihiyon. Busa mao kani mga importante mga aspeto sa atong pagtulunan Brad Macarayo. Ingon ana og ang atoa mao gyud ang pagpakailap sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Labi na ang mga katalagman karon makita nato, mabatian nato ang mga balita sa television, sa radio station, makita nato sa Facebook o sa YouTube, i-search nato. Labi na ang katong mga nangagi nga
adunay mga naigo sa linog sa Thailand o sa Myanmar o sa Tungga na kita na to ang sistema sa kusog nga linog nga nihapak sa ilahang dapit sa ilang mga nasod. Ngunit ana ang atong nangakita. Pero kana mga kahigalan ug mga kaigsunan, tipi kana sa ilahanan nga ang kalibutan nagpadulong na sa katapusan. Nagpadulong na sa katapusan. Ngani dunay panawagan ang Dios ni ana. Ang panawagan sa Dios ni ana gihimo kana nga naagyod sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay prueba ni ana nga adunay panawagan nga sa Dios, Brad Lloyd. Ani ang prueba, Brad Macarayo? Basahan nato ang nakasulat sa ang pulong sa Dios diri sa Salmo kapitulo 49 bersikulo 1 lapos tangadto sa Dios. Mao kani basa mo unsa nga translation, Brad Lloyd? Mao kani ang pulong sa Dios nga translation, Brad Macarayo. Ani atong pagbasahon. Sa 1, pamati kamo tanang mga katawhan nga nagapuyo dinhi sa kalibutan. Sa 2, lungganon o dili, adunahan man o kabus. Busa sa nakasulat sa Biblia, dungganon o kabus, adunahan man o dili. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, matud pa sa Dios, sa atong nabasa sa Biblia, patalinghugin ninyo tibuok kalibutan. Sa ato pa kana nga panawagan sa tibuok kalibutan, panawagan na nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana nga panawagan, mao kana ang gitawag nga katapusan sa mga butang. Kay dunay katapusan ang mga butang sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay prueba ni ana, Brad Richard? Atong pagkapruebahan, Brad Macarayo, din sa 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 ginaingon sa pagpahayag. Apan ang katapusan sa tanang butang nagkahaduol na, busa maglinaw kamo diha sa mga hunahuna ug batuni ninyo ang mga maayong panimuot aron kamo managampo. Busa sa nabasa sa Biblia, adunay katapusan sa tanang mga butang. Ang nabasa, nagkahaduol na. Sa pagsulat ni Apostol nga si Pedro, kung doon na may panawagan patalinghugi kini, tibuok kalibutan, dato man o dili, dungganon man o dili, pamati kamo tibuok kalibutan. Unsa ang nabasa nato kay naamas Biblia ang panawagan, adunay pahibalo nga naa sa Biblia, haduol na ang katapusan. Sa gibasa pagyod ni Brad Richard, sa gisulat ni Apostol nga si Pedro, sa iyang sulat, giingon sa pagpahayag nga katapusan sa tanang mga butang. Sa ato pa, adunay katapusan sa tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O kanang katapusan sa tanang mga butang, muabot kana dili lang sa usa lang kadapit. Kung sa panawagan tibuok man kalibutan ang magpatalinghog, angay nga magpatalinghog sa panawagan nga nakasulat sa Biblia, upat kasuok sa kalibutan na ilalom kana sa gitawag og katapusan. Unsa nang katapusan? Katapusan sa tanang mga butang. Unsay prueba ni ana, Brad Robert? Ato lang anang pruebahan diri sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 1 ug 2. Labot pa ang pulong ni Juba midangat kanako nga magaingon, ug ikaw anak sa tao, mao kini ang giingon sa Ginoong Juba ngadto sa yuta sa Israel. Usa ka katapusan, ang katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta. Mo kana, Brad Macarayo? Busa sa nakasulat sa Biblia, ang giingon sa atong Ginoong Jehova nga gipamulong niya, matud pa nga ang katapusan, usa ka katapusan, ang katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta. Four corners. Mao ang makatagamtam ni anang giingon katapusan sa tanang mga butang. Mao nang giingon nga sa panawagan tibuok kalibutan. Upat ka suok sa kalibutan, mailalom ni anang gitawag katapusan sa tanang mga butang. Angay kana patalinghugan sa mga tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug kung moabot man ang katapusan sa tibuok kalibutan, sa upat ka suok sa kalibutan, sa dili pa kana mahitabo, dunay mga pasidaan ang atong Ginoong Jesucristo. Mga ilhanan, mga tilimadon nga
nagkahaduol na ang gitawag og katapusan. Bradani, nabagyod kitay prueba nga adunay gipasidaan ang atong Ginoong Kristo, mga ilhanan nga nagkahaduol na ang gipanagna sa Biblia, ang gipasidaan sa Biblia, ang panawagan, katapusan sa tanang mga butang. Doon na kita ipuribahan na Brad Bacarayo o gitawagan ni ka na o sinugdanan sa mga kasakit sa di pamabot ng katapusan. Sa atong mabasang pahayag sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 6 hangtod sa 8, ingon yung pahayag, og makadungog kamog mga gubat, og mga dungog-dungog may tungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managgubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalaing mga dapit kining tanan mao la may sinugdanan sa mga kasakit sa tapusan di pamabot katong hisgot nga katapusan adunay gihatang ilhanan natong Ginoong Kristo nga mga sinugdanan sa kasakit mga ning gubat mga dungdung may tungod sa gubat nya linog sa nagkalaing mga dapit unya mga gutom sa tuwa mga famine mo kini makasakit nga gisgutan nga pasidaan sa dili pamabot ang adlaw sa katapusan. Busa mauna ang gitawag nga makadungog tag gubat nasod batok nasod mao man na nga kun dunay mga nasod nga nag-engkwentro gubat mao na nga dili tay patingala kinahanglan yun na mahitabo matud pas atong Ginoong Kristo may tabong mga kagutmanan mga katalagman gumikan sa mga katalagman nana nga sistema pero sinugdanan sa mga kasakitan. Kanang sinugdanan lang, mupadulong yun. Kung ang kalibutan mupadulong man sa katapusan sa tanang mga butang, ang tao pod, kung nakasinati man sa ilang nasod nga dunay gubat, kanang engkwentro sa nasod o niyang ilang nasod, dunay gika engkwentro pod nga laing nasod, gira ang nahitabo, kana masinatian gina. Kana kasakitan man, pero matod pa sa Biblia. Matod pa sa atong Ginoong Kristo, sinugdanan lamang na. Kanang giingon nga mas duna pagyoy dakong kasakitan nga moabot. Kanang giingon sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 24:21, giingon sa nakasulat sa Biblia. Sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayud kini mahitabo pa. Moabot ang pasidaan sa atong Ginoong Kristo nga dakong kasakitan. Kung may mga kasakitan man nga mga nahitabo kanang gubat, nasod batok, nasod, linog ug kanang gitawag og mga gutom sa nagkalain-lain nga mga dapit, kung kana kasakit man sa nakasinati ni ana, mas duna pagyoy pinakangilngig unsa man kanang giingon sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan. Mao nang giingon sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan patalinghog kamo tibuo kalibutan unsay mahitabo o unsay dangatan sa kalibutan. Unsa may mga butang nga atong gikuptan ug unsa may mga butang nga atong nakita diri sa kalibutan mudangat sa katapusan. Unsa kahay mahitabo sa tawo ni anang panahona. Pag moabot ang dakong kasakitan sa upat ka nasikuhan sa yuta. Kana mo'y ato karon nga susihon niining atong pagtuon karon. Kung doon na may mga kagutmanan kanihit sa pagkaon tungod sa mga katalagman, resulta sa gitawag ug mga katalagman nga kana masinatian nato matag karon og unya nga makita nato sa mga balita. Ingon ana nga plastada. Pananglitan sa nahitabo sa linog sa Thailand. Pananglitan sa linog didto sa Myanmar og katong sa Tonga. Kusog nga linog nga nihapak sa ilang dapit. Grabe ang nga lumpag ang mga dagko nga mga building. Ang mga negosyo ni adto diin anaa ni ana sigurado nga wala nay nakuha ang nanag-iya ni ana. Unsay mahitabo? Grabing mga pagsuportar sa gobyerno ni anang nasura tungod sa nahitabo nga biktima ni ana na biktima ni anang gitawag nga katalagman nga nihapak sa ilang nasod. So ang resulta ni ana kinahanglan og suportar ang mga naapektado ni ana. So, dili masuportahan gutom ang mahitabo. Panagna na sa atong Ginoong Kristo, gipasidaan ka na daan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kung gihapak man sa kusog nga linog ang Thailand ug ang Myanmar, gipasidaan daan sa atong Hesus Kristo nga may kusog nga mga linog nga mahitabo. Ang terminong gigamit sa atong Hesus Kristo, kusog nga linog. O kanang kusog nga linog, halos nga ang mga tao panguyapan sa kalisang.
May prueba ba gyud kita ni ana Brad Lloyd nga mabasa nato sa Biblia? Anagyod Brad Makarayo, basa na ito nakasulat diri sa Lucas, Kapitulo 21, versikulo 10, lapos na nga sa 11. Mao kani ato mabasa. Hipadayon siya sa pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang mga makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa laing-laing dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Busa sa nakasulat sa Biblia, dunay giingon nga makusog nga mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Mao man na sa nagkalain-laing mga dapit, sa nagkalain-laing mga nasod. Dili baka ikyas ni ana pagdiha mo hapak og muigo ang linog nga ipatagamta nga may tabo sa pagtayog sa yuta. Unya giingon kana kusog nga linog og duna dayoy mga kamatay og makalilisang nga mga talan-awon og dagkong mga ilahanan gikan sa langit sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Di ba na makalilisang lantawon? Pila ka mga nangakalas kinabuhi, ang uban wala makita. Naas lista pero wala makita. Ang mga naa diha nga biktima dito sa linog nga nahitabo sa Myanmar o sa Thailand. Pila ka mga kinabuhi ang nakalas. Niyan, sa matag katalagman mukalas og kinabuhi. Kana mao ang atong nabasa sa Biblia, pero kung ang atong Ginoo Kristo pasultiyon, sinugdanan lamang na, gamay pa lang na kumparar sa dakong kasakitan nga moabot. Busa sa pasiuna natong sitas gibasa ganiya sa Salmo 49 bersikulo 1 ug 2, patalinghog kamo tibuok kalibutan. Adunahan og dato dungganon ka magdili kinahanglan nga mamati tibuok kalibutan. Sa panawagan sa nakasulat sa Biblia, unsay dangatan sa kalibutan, unsay dangatan sa mga butang nga atong nabatunan, unsay dangatan sa mga butang nga atong nakita. Sa mga ania karon sa atong palibot nga nindot lang taon, tanawa gani ang nahitabo sa Thailand, sa wala pa tayuga sa linog niadto mga miaging adlaw, og wala pa to tayuga, grabe ka mga nindot nga mga building makita, pero tanawa gani pagyapak sa kusog nga linog unsay nahitabo, ang nindot og matahom nga building nga atong makita nahimong sa usa ka pagpamilok, nalusno og nalumpag og nahimong nawala ang kanindot sa atong makita sa plastar sa mga building ni atong mga dapita. Ingon ni ana nga ang ato maulamang nga dili nato ibulag ang Dios sa atong hunahuna o sa atong kaugalingon matag karon og unya, labi na sa atong pagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Unsa may nakasulat sa Biblia kinahanglan atong patalinghugan, ug doon na may tambag sa Biblia atong tumanon ug asa, labi na ang direksyon sa atong kasiguruhan kung maghisgota sa kaluwasan. Kanara ang atong nabasang nakasulat sa Biblia, pero wala pa mo gawas, makalilisang pa nga mga talan-awon nga gibasa kaganihan ni Brad Lloyd. Ang atong giingon nga ang mga tao panguyapan didto na kaysa matag kusog nga muhapak nga linog, ang P-box ni ana tawagon kontakon kana sa radio station, sa mga announcer o kinsa ang mukontak nga dili ba delikado sa mahitabo nga tidal wave o tsunami. Kay posible man kung may kusog nga linog, depende og asa dapit ang lokasyon nga gitayog sa linog. Sama pananglitan katong nahitabo sa Japan, nagdala siya og tsunami. Kasagara gyud basta dunay pagtayog sa linog. Maalarma ang mga media ni ana pag-abot ni ana. Mutawag na ngadto sa P-box og pag-abot nga mutawag sila dili ba delikado sa tsunami. Kay posible nga kung dunay kusog nga linog, musunod ang tsunami. Mga kaigalanog, mga kaigsunan, dili nato ipakawalay bili ang panawagan sa Biblia nga no, bisan pa ang Pilipinas nakasinati na sa kusog nga linog nga nahitabo 1976. Bulan sa Agosto nahitabo ang kusog nga linog sa Pagadian. 3 ka balod tidal wave ang nahitabo, pila ka kinabuhi ang nakalas. Pila ka building ang nangawala ni adtong panahona, ang nangaguba ni adtong panahona. Nakasinati na ang Pilipinas sa tidal wave. Busa dili nato walay bili ang mga naa nakasulat sa Biblia.
Tagaan natong pagtagad labi na ang seguridad nato niini karong mga panahona. Kana mao ang atong susihon niini karong higayuna. Mga kaigalan ug mga kaigsunan. Atong tan-awon kanang kusog nga linog unya dunay tsunami nga mahitabo dili gyud na malikayan ngano gisulti na sa atong Jesucristo. Pag tsunami ang mahitabo o tidal wave ang mahitabo, grabeng pagdaguok sa balod ni ana. Naas nakasulat na daan sa Biblia o sa prueba ni ana Brad Rumi. Ang prueba niya na Brad Macarayo atong basahon din siya nakasulat sa Lucas sa iyang kapitulo 21 bersikulo 25 hangtod sa bersikulo 26. Ug aduna unyay mga ilahanan diha sa adlaw og sa bulan og sa kabitunan og diha sa yuta adunay kagulanan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay matay og manunya ang mga gahom sa kalangitan. O kana ang prueba nga among giingon nga duna gani sa makita gani nga dunay mga tawo nga ang ilang halos nga sila panguyapan tungod sa kalisang nga nahitabo sa kalibutan. Unsa man dunay mga giingon nga pagdinaguok sa dagkong mga balod. Asa na nga makalilisang ay normal. Abisan ka ng bagyo, mudagdag kong balod na, kuyawan naman gani og nagsakay tas barko niya ng panahon na, mo bitaw nga ang pag-asa, mo balita dayon sila, wala dayo ipalawig nga mga barko kung panalitan, depende sa kakusgon sa bagyo. Bisan pang dagko nga mga pugngan, kay dili kana pa kung tungos kadagkos balod, pero mas kuyaw ang gitawag og tsunami o ang tidal wave. Mas grabe na. Busa kana siya nga nakasulat na, matag makita nato na unsaon nakasulat man sa Biblia. Mateo 5:18 walay pagasayloan sa kasuguan o sa nakasulat gikudlit, gibutangag tulpok kanang tanan pulos gina matuman. Way pagasayloan. Gisulti na daan sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ni ana. Busa kanang mga katalagman nga mahitabo linog matag karon. Pila lang kaadlaw. O tanawa paggihapak ang duha ka nasod nisunod ang tungga. Oh, na anarang si manahuna nahitabo ang nagsunod-sunod nga mga linog sa matag nasod. Tanawa gani na ang sistema. Pero sa matag tan-aw nato ni ana kana nakasulat na usa nas gipasidaan sa atong Ginoong Kristo ilahanan na nagpadulong na ang kalibutan sa katapusan. Katapusan sa mga butang. Ingon ana nga sistema. Unya ang magkatalagman ra ba magsunod-sunod ngano man na nga sa usa ka semana naaman nga nahitabo nga dunay pagtayog sa matag nasod. Nahitabo ang kusog nga linog, ang tubag. Sa nakasulat sa Biblia gitagna na gipasidaan na daan nga magsunod-sunod kana nga mahitabo ang katalagman. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Lloyd? Ana gid tay prueba Brad Macarayo. Basano to nakasulat diri sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 5 kama nato sa 26. Ang atong pagbasahan Brad Macarayo mo ang pulong sa Dios. Sa 5 giingon, ako ang Ginoong Dios nagaingon. Moabot ang sunod-sunod nga mga katalagman. Sa 26, moabot kanila ang sunod-sunod nga mga katalagman ug mga daotang balita. Mga bisa diha lang takutob, Brad Lloyd. Moabot ang magsunod-sunod nga mga kanila, matod pa, nag-ingon ang Ginoo moabot ang sunod-sunod nga mga katalagman, moabot kanila ug ang mga daotan nga balita. Dili maayo nga balita. Tanawa gani. Kung dunay mga maayong balita nga kanang maayo, maka malingaw ta, mahimuo ta. Kay maayo ang balita nga atong nabati. Pero bahin ganis katalagman, dili maayo nga balita. Makalilisang nga balita. Sa atong Ginoong Kristo kung siya ay pasultihon, sa nakasulat sa gibasa ni Bradane, ganyan, kinahanglan dili ka mo makuyawan. Kinahanglan gyud ni mahitabo. Sa ato pa di gyud na malikayan sa tao. Mao gyud na musugotag sa dili, kinaiyahan na ang nagbuot niya. Dios na ang nahibalo niya na. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unya, ang sistema ni ana og dili man pananglitan sa linog. Adto puta ig-on pod sa bagyo. Ig-on pod tas mga baha. May prueba ba punta ni ana Brad Robert? Aduna gid Brad Macarayo ug ato ra kanang pruebahan diri sa Nahum kapitulo 1 bersikulo 3. Si Juba mahinay siyang pagkasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang
paagi dili gayon mag-isip nga walay sala ni atong mga sad-an. Ang dalan ni Joba anaa sa Alimpulos ug anaa sa Bagyo ug ang mga dag-om mao ang abog siyang mga tilmo kana brad makalay. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang dalan sa atong Ginoong Jehova nas Alimpulos ug sa anaa sa Bagyo. Unya ang iya kunong mga akana mga dag-om abog sa iyang mga tiil. Ang abog sa iyang mga tiil mao nang mga dag-om. Bagyo ug kanang mga alimpulos sa atong nabasa iyang dalan. Busa kun kana dalan man sa Dios, kung mahitabo kana unsaon dalan gid po diri sa kalibutan nga mao gid po na ang maagian, masinatian sa tao, matag karon og unya nga mugawa sa balita nga atong masaksihan. Mapaminawa nato sa radio station, makita nato sa balita sa telebisyon, sa Facebook ug sa YouTube. Ingon ana nga dili na gyud nga ato nga kana nga dili nato makita gyud nato na ngano mahitabo na matag karon og unya. Unya diya dayon mahitabo nga kun dunay bagyo labi nagkusog nga bagyo, mahitabo na dayon ang mga pagbaha. Mao na nga sa diha nga mahitabo ang mga pagbaha, ang tubig dili na makasubay sa iyang agianan. Bisag unsa na lang giagian ana, bisag unsa na lang iyang sugukon ana. May prueba ba gyud kita bradani? Ana gid prueba na og basa nato kani sa Isaiah sa kapitulo 28, versikulo 18 ang atong basahon nga version ang bagong kasabutan, bagong hubad sa Biblia, sa bagong kalibutan. New World Translation is sa English. Matod pa, ug ang inyong pakigsa uban sa kamatayon, tinong mabungkag o kanang inyong pananawon uban sa Sheol, dili mo barog. Ang bulog sa baha, inig-agi niini, kamo mahimo sab nga dapit nga pagayatakan niini. Usa gisgutan, kung bagyo, siyempre kung bagyo, mag-ulan magina, resulta na daghang tubig nga bumumundag sa langit, mahimo din ka ng mga baha. O kanay mo anon sa mga tao. Busa ka nang giingon, kamo iyang pagayatakan ang bulog sa baha. Painumdom. Balik lang taw talingi o na to ang naitabo katong gitawag bagyong sindong. Tanawa ang bagyong sindong, ang giingon sa Biblia na bulag ba? Ang bulog sa baha, kini, kamo iyang pagayatakan. Pila kabuok mga tao na yatakan, pila kabuok mga tao nagian. Nga niadtong panahon na nangatulog ang ilang mga balay. Tuan na gipang-anod na sa og sila, gipang-anod sa panahon sa bagyong sindong. Bisan pa dito sa Iligan, nakasinati na bagyong sindong nga nahitabo. Grabe. Nabulag ba ang nakasulat sa balaang kasulatan nga naa diha? Nga ang bulog sa baha, mukalas og kinabuhi, muyatak sa mga tao, agian ang mga tao, di na musubay sa iyang dalan diya sa suba og sa kasapaan, kung dili bisan pas kabalayan, musubay na. Kana nakasulat na daan sa Biblia. Pag mangutana ta sa atong hunahuna nganong nahitabo kini, Biblia ang nagtugan. Unsao nakasulat naman ang tanan. Nakasulat na. Ingon ana ang nabasa nato sa Biblia. Unya, naadayon na sa pag-asa. Makita dayon nila, musulod na dayon ang kining human sa kanang kusog nga mga bagyo, kanang mga tingulan. Atoan na po dayon po dito sa ting-init na. Munang butangan na ilang opposite, kung kanunay gid mag-ulan, kusog nga mga ulan, La Nina, tingulan. Pero, muabot na ganing tinghulaw, El Nino. El Nino, grabe na sab ang pagpangandam sa mga mag-uuma ana. Ang mahitabo niya na sa Biblia pod gibahin sab. Naama po'y pagpanghulaw kanang pagpanglaya pod sa dahon, pinaagi sa hulaw, ana pod. Kung atong susyon nakasulat sa Biblia, tan-awon gay nato sa balaang kasulatan, Brad Rumi, naabagyod kitay mabasa sa Biblia. Doon gyud Brad Macrayo, atong pribahan sa pagbasa din is nakasulat sa Hagyo, sa iyang kapitulo 2, versikulo 17. Gihampak ko kamo pinaagi sa hulaw og sa pagpanglaya sa dahon og sa ulan nga yelo sa tanang mga buhat sa inyong mga kamot. Bisan pa niana kamo wala bumalik kanako, nagaingon si Jehova. Busa dunay paghampak pod gani sa pagpanglaya sa dahon. Mao man ang uban in taon nagpugas, sakto. Kuan gay kaya tabunok ang yuta nato pag abot na niya kuan kay basa kay yuta nindot pugsan. Pugas po dito, igo nakatubo. Abunuhanan, pag-abono, pag-abot sunod simana, wa na pud ulan na, nangalaya na ang dahon. Ingon ana nga sistema, dili malikaya na agyo na sa balaang kasulatan. Asa pa, Brad Richard,
nga aduna gyoy pagpanglaya sa mga dahon o mahitabo nga resulta kana sa hulaw kung atong susiyo nakasulat sa Biblia. Ato lang pagkapribahan din sa Amos Kapitulo 4, versikulo 9, ingon sa pagpahayag sa Biblia. Gihampa ko kamo sa hulaw og pagpanlaya sa kahoy, og kadaghanan sa inyong mga tanaman, og sa inyong kaparasan, og sa inyong mga kakahoyng igira, og sa inyong mga kahoyng olibo. Ang ulod nga dangaw-dangaw, nga mao'y mukalamoy kanila, bisan pa. Ni ana, kamo wala mubalik kanako, nagaingon si Jehova. O, busa sa nakasulat sa Biblia, na nga giingon, gihampa ko kamo sa hulaw, pagpanglaya sa kahoy. Unya og dili pod kahoy, mga dangan pod, mga ulod pod, mga ulod nga dangaw-dangaw, nga maopoy mo kaon pod sa mga tanom pod sa mga mag-uuma. Failure dayon ang mahitabo sa ilang mga pananom niya ng panahon na. O kung dili man pod ta makuha ni ana kung panalitan kung tingulan ang mga tanom pod, kung atol pod nag-harvest nimo og dili na maagpasan pod paghipos pod ang gibulad nimo, awa gyapon, madaot gyapon, pinaagi sa kusog nga ulan. Kung pananglitan pod nga maagian pod ang iyong pananom pod sa baha tungod sa bagyo nga mahitabo, tungod sa kusog nga ulan, ang mahitabo ni ana, failure gyapon ang imong uma. Bisan pa sa mga humay na kusog nga ulan, uban sa kusog nga hangin, pag abot ana, wala mapusli ang kwan dito kay nangahagba ang mga humay diya sa basakan. O kung dili pod ang hulaw pod, maopod ang mo failure sa mga pananom aron dili makakuha og saktong abot ang mga mag-uuma. So naagyod sa Dios ang kontrol tanan, ingon ana nga sistema ang ato naagyod isandig nato sa Dios ang tanan. Ug kun dili man anha po ta igon pod nga masinatian pod nato nga mga balatian kanang naas nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 28 bersikulo 21 hangtod bersikulo sa 22 nga gihampa ko kamo sa bersikulo 22, gihampa ko kamo sa tisis og hilanat, sa hubag ug sa kainit nga daw kalayo, ug sa espada ug sa kaguol nga hinanali, sa sakit sa mga tanom ug magaluto sila kanimo hangtod nga mawala ka. Dunay mga sakit ang tao, bisan pa ang mga tanom dunay sakit. Tanawa ra gud ng mga saging ay lihi-lihian pa pagtanom sa mga mag-uuma. Pero sa diha nga makatuba na, ikaduhang tuba, ikatulo, awa na. Mga bugtuko na ang mga kuan. Mga bugtuko na ang mga saging, dili na makuhaan og saktong abot. Naay sakit na sa mga pananom. Bisan pa ang mais dunay arkohilis. Dunay mo ka wala. Dunay po'y uban pod atos humay po, dunay mga piyasot pod kay dito, mga tahop nga naa sa nga dili timgas o dili imsog ang uhay. Ingon ana nga sistema, dili gina malikayan. Sa mga balatian sab, naagyapon nga kana dili malikayan gyapon sa tao. Na sa bersikulo 59 sa 61. Unya pagahimuon ni Jehova nga magatingala gayod ang imong mga kamatay ug ang mga kamatay sa imong kaliwatan, bisan pa ang kamatay nga dagko og mga tagdugay nga mga magalungtad og mga sakit nga dautan og mga tagdugay o mga balatian nga tagdugay. Ingon man usab ang tanan nga sakit og ang tanan nga mga kaguol nga wala masulat sa basaw niini nga kasuguan, igapadala sila ni Jehova hangtod nga malaglag ikaw. Na ang mga balatian nga usa po na nga makapalaglag sa tao. Usa po na nga makapahimo pod nga bisan pagani, bisan tuog balatian na pero ang tagtungod gumikan kay gimahal nila ang sakop sa ilang pamilya nga naghangbin sa balatian, ang ilang mga tinigom o ang ilang napundar nga mga butang pwede pa na nga ilang ibaligya na para lang gyud nga makakwarta, para lang gyud nga ilahang mapatambalan ang ilang mga pasinti. Bisag asa ka basta ig-on ka nianang mga panahon na dili gyud mahimong wala. Mahimong mahanaw na kanang mga butang nga atong makita. Unsa nakaha nga ang gitagna sa Biblia mga butang na gyud nga niya sa ibabaw sa naong sayuta mao ang mahanaw ug mawala. Ingon ana ang nabasa nato nga nakasulat sa Biblia og kanang gitawag nga katapusan sa tanang mga butang kana muabot sa upat kana sikuhan sa yuta. Og ni ana nga mga panahon na pag-abot ana dunay mga gipasidaan nga gitagna ang Biblia labi na sa pagtandog sa mga palaliton. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Lloyd? Ani agad kita prueba Brad Makarayo. Basahan nato nakasulat sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 5 lapos ngadto sa 7. Ikaman nato sa 11 paingon sa 12. Mao kani ato mabasa. Kini ang giingon sa Ginoong Dios. Nagsunod-sunod pag-abot ang katalagman.
Miabot na gayod ang inyong katapusan, ug dili na kini kapugngan. Ang inyong kalaglagan, o mga Israelita, miabot na gayod. Miabot na ang panahon, ug dool na ang adlaw sa kagubot, ug dili na kini adlaw sa malipayong panaghugyaw dito sa kabukiran. Sa 11, ang kapintas mitubo og mahimong bunal sa pagkadaotan. Walay mahibiling kanila bisan ang ilang kabahandianon og kabantog. Sa 12, miabot na ang panahon og duol na ang adlaw. Kinahanglan nga dili maglipay ang namalit o magsubo ang namaligya kay silang tanan mahiagong man sa akong kasuko. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, tinaw, klaro, sa gibasa nato sa Biblia, nga adunay mga giingon nga dili na malipay ang katong mga pumapalit, di pud magsubo ang nagbaligya. Nganuman, daghan man silang baligya, gikapitalan man na, nakakapital man sila ang nagsubo, ang katong wala na pagkalipay katunang gitawag nga mga customer, katunang mga pumapalit. Mupalit sa gipang baligya, unsa kay rason mga kahigalaan ng mga kaigsunan. Kitay nang utana, Biblia ang mutubag, Brad Robert, unsay tubag sa nakasulat sa Biblia. Bahin ni anang nganong nakaingon man ang nakasulat sa Biblia nga dili maabot ang panahon, nga dili na malipay ang pumapalit, unsa di ay ang naa di ay nga ilang nasinatian bahin sa palaliton. Unsay ilang rason? Taas kayong bili, Brad Makarayo. O ato ka ng proibahan diri sa mga Proverbio, Kapitulo 20, versikulo 14. Dili maayo. Nagapamulong ang pumapalit apan sa makalakaw na siya sa iyang dalan, unya siya magapangandak. O kung ato pong basahon ang sa nakasulat kay ang gibasa mo, Brad Robert, nga gitawag nga ang rason sa mga dili na malipay nga pumapalit, ang ilaha nga ang ilang rason day dili maayo. Asa man ang gipasabot nila nga dili maayo, Brad Robert, panahon sa ilang pagpalit, nga wala sila ikalipay sa ilahang pagpalit tungod kay ang nigawa silang baba dili maayo, nganong nakaingon sila nga dili maayo, unsa day ang ilang nasaksihan sa ilang pagpamalit. So ato lang basahon diri, Brad Makarayo, sa Bibliang Katoliko sa mora gyapon nga sitas, ang pumapalit kanunay magabagulbol nga taas kaayo ang bili, apan inig uli niya magapangarbo nga nakahangyo siya. Busa na, Brad Makarayo. Busa mauna ang rason nganong niingon sila dili maayo. Ang dili maayo ang presyo sa palaliton. Taas na kaayo ang bili sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa kana nga mga nangasinatian sa pinasugdan kung kasinati man ang mga kakaraanan atong mga lulo sa atong mga kaluluhan. Dunay mga brato nga mga presyo sa ilang palaliton, pero karon dili na makaapas sa kabrato sa una. Di na po nila maapas sa ang mga presyo nila sa una yung kumparar sa presyo karon. Grabe gyud ang pagtaas sa presyo ato ng panahon karon. Kung unsa man na nakasulat na nadaan sa Biblia, kana mao ang atong nabasa. Ang uban pod, labi na ang uban nga gikinahanglan gyud nila matag adlaw, kanang bitsin asin, kuan ra man na, brato ra man na. Nga kinahanglan maginato na gamit maginato na kinahanglanon magina sa atong diha sa kusina, sa atong inadlaw nga mga pagkaon gikinahanglan sa atong pamilya. Do na gyoy pinaka gikinahanglan sa tao matag adlaw nga gikinahanglan nga kana siya kung mahimo ubos ang presyo sa pagpalit. Kung adunay pagsaka sa presyo diha mo gawas, nga dunay mga pagmulo, dunay mga komentaryo ang mga pumapalit tungod sa pagsulbong sa atong gaisulod sa kaldero nga mauna ang atong mga pagkaon, mga bugas. Maunang naa sa nakasulat sa Biblia nga adunay pagsaka pod sa presyo, aduna po'y pag-ubos sa presyo, pero usahay pod kung atong siyon ang Biblia, aduna po'y gisulat diha sa Biblia, unsay gisulat pasidaan sa Biblia, Brad Romy, nga bahin ni ana pod sa bugas. Doon na po'y nagtibig, Brad Makarayo. Ug probiyahan tayo pagbasa kini maghapon, gibasa sa kaubang ministro nga Bibliang Katoliko dinhi sa panultihon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 26. Balikason sa mga tao ang nagtipig og bugas,
aron ibaligya nila inigtubo sa presyo apan daygo nila ang magbaligya nini. Doon na po'y magtipig pusbugas. Paghuman karon ana dito, tipigan. Gipalit sa brato. Gipalit sa brato ang abot sa mga mag-uuma. Paghuman karon dito, gipagaling. Gipagaling, gitaguan sa budiga. Paghuman anak karon dito, ipagawas, pag-abot na sa nihit ng bugas, mahal na kayong presyo sa pagbaligya na. Ingon ni ana nga sistema, Biblia man ang nag-ingon, igo nato nagibasa. Busa, kung doon naman na nga atong masinatian, so sa nakasulat sa Biblia, dili ginato na siya malikayan. Bradani, di ginato malikayan na Bradani. Oo, gitawag mo siya Brad Makare hoarding sa panahon nga barato ang ani, ilan ang paliton. Pero di nila ibaligya, ilan i-stock, i-hoard nila ba? Sa diya nga, wala na nihit ang ani, minus na ang stock, ilan din ang ibaligya, pero mahal na saka ng presyo, didak ko isa ginansya. Mao na siya, nga sistema, mga kahigalaan o mga kaigsunan. Busa, kanang mga pagkaon na to, sa tanan nga mga gikinahanglan, grabe, mao gina ang kuan, parehas ra na sa tubig. Katumba sa tubig, ang opposite ana nga kuan nga gikinahanglan ipog kalungag ug dili ipod gamitan gipog tubig. Busa tubig kinahanglanon gina sa atong inadlaw nga panginahanglan diri sa atong pagkinabuhi sa ibabaw sa kalibutan, sa atong pamilya, nana nga sistema. Pero ang Ginoo naghatag siya sa tinubdan nga libre. Pero sa diha na nga mahimo nga ang kanang tubig, inegosyo ng tubig aron nga kuan napoy uban nga naay tuburan nga kuan dito sila makakabo na libre. Mo na libre gihatag sa Dios. Bisan pang mga pagkaon libre ba na sa paghatag sa Dios dito sa mga mag-uma, pero saon nanginahanglan man pud og kwarta ang mga mag-uma, mobaligya gyud sila. Niya katupong wala mag-uma, ang ila pong kwarta kinahanglan ipalit po dito sa bugas nga abot po sa mga mag-uma. Dios gyapon naghatag ana. Sa nakasulat sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 23 nga naghatag siya ulan para nga makapugas ang mga mag-uma sa ilang binhi diha sa yuta nga ilang gihawanan. Unya diha pud sa Job 28:5 nganong magpugas sila kay diha sa yuta mugawas ang tinapay sa Job 28 bersikulo 5 nga gikan sa yuta mugawas ang tinapay. Tanan nga mga pagkaon o panalitan sa pan. Kanang pan gikan sa harina o hinimo gikan sa harina, unya ang harina pud gikan sa abot sa mga mag-uma. Tanan nga mga halos gikinahanglan sa mga tawo nga niya sa kalibutan abot sa mga mag-uma. Ingon ni ana nga sistema nga kana siya hatag sa Dios. Pero gi-question mo niya tungod kay duna may gitawag nga mahitabo nga dakong kagutmanan sa kanang giingon sa nagkalain-lain nga mga dapit. Unya moabot pa gyud ang dakong kasakitan. Gipangutana na gyud sa Biblia. Bahin sa mga atong gigikanan sa atong mga pagkaon sa matag adlaw. Abot sa mga mag-uuma. Ang gibuhat sa mag-uuma, gikultibar nila ang yuta, ilahang gihawanan, gidaro nila. Pag-abot ana nga moabot ang ulan, limpyo na, usa pa sila makapugas. Pero bradane, padayon ba ang mga mag-uuma? Unsay gipahayag sa Biblia bahin sa mga panguma bradane? Atong basahan na ang pahayag nga nakasulat ini sa Isaias sa kapitulo 28, versikulo 22 hangtod sa 25 atong magbasa. Usa karon, dili kamo magbiyay-biyayon, kay tingali unya ang inyong mga bugkos himuon nga malig-on, kay ang usa kasugo sa kalaglagan, akong hindunggan gikan sa Ginoo si Jehova sa mga panon, sa ibabaw sa timbuk nga yuta. Patalinghog kamo og pamatiya ang akong tingog, patalinghog og pamatiya ang akong pagigkulong. Katong nagadaro, aron sa pagpugas, nagadaro pa ba sa kanunay? Kanunay ba siya nga naggabungkag o sa pagpakaras sa iyang yuta? Sa diha nga mapatag na niya ang ibabaw nini, dili ba niya isalibuag ang mga nigela? O gisabwag ang anis o gipugas ang trigo sa tinudling o ang sibala sa dapit nga pinili o ang vena sa dapit sa daplin nini? Usa gipakaingon o gipakasamog pangutana nga padayon ba magdaro ang mga mag-uuma, padayon ba sila magpugas, padayon ba sila maghinlaw sa yuta. Nganuan, tungod kay gipangutanan ni kay dili man guni magpadayon kani mga buluhaton sa mag-uuma,
kay gibahasa nato sa Biblia nga ang usa ka kalaglagan kindunggan ni Isaias gikan sa Ginoo sa mga panon nga ang kanang katapos mo kana nga wa na kay mahimo na kay katapusan kalaglagan na unsa pa may buhaton da makapugas pa day ka makadaro pa day ka wa naman kalaglagan naman ang gabon sa mga tao. Busa ka na nga kalaglagan nga hingdunggan sa atong nabasa gisulat ni propeta Isaias. Pero kung susiyon ta sa Biblia, gingon ni Bradane, kalaglagan naman na ang hingdunggan nga gisulat ni propeta Isaias. Brother Richard, nabagay prueba nga ang mga maguma dili kanunay na nga makapadayon na sa maabot gyud ang panahon nga dili na gyud sila makapanguma. Naabag gyud tay mabasa sa Biblia ni ana Brad Richard. Naagid Brad Makarayo atong pagkapribahan dinhi sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 3, ilaos tangadto sa 4. Ginaingon sa pagpahayag, ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud ni Hiuba. Si Hiuba maoy nagsulti niini, pulunga. Ug ang yuta nagbangutan ug kawagtang og sa kalibutan kaniwang og nagakawagtang ang pagpapahitason sa mga katawhan sa yuta nagakawagtang gayod. Busa naisulat sa Biblia. Busa sa tubag padayon ba nga makapanguma ang mga maguma? Ang tubag dili. Ang yuta matud pa sa Biblia, ang yuta pagalaglagon og himuong walay sulod. Si Hiuba nagsulti niini. Unsa dayo gisulti? Ang yuta nagbangutan, nagakawagtang, ang kalibutan nagakaniwang. Tanawa gani ang kalibutan nagakaniwang, tanawa gani sa karaan sa una, kung dunay mga mag-uuma, katong karaan ang makaraan, walay gamit og fertilizer. Grabe, paghawan silang yuta, puga sila, grabe puso ang ilang mais, mutanom sila gumay, grabe, wala kinanglag abono. Pero niabot ra gyud ang panahon, tungod sa panagna sa Biblia, magakaniwang ang kalibutan. Ang yuta magakawagtang. Ang katambok sa yuta mahimong anam-anam nga kana magakaniwang ug moabot ang panahon nga kinahanglan ang yuta og fertilizer. Mao bitaw na ang kanang kurso sa agriculture nga sistema gieskwilahan nila ang ilang trabaho pag-eksamin sa mga partis pananom ug sa yuta. Labi na unsa man ang angay itanom ana nga yuta. Ila dayon na eksaminon ang yuta, ila dayon tan-awon og unsa po dayon ang fertilizer nga gwapo i-apply anang yuta ana nga uma. So inana nga sistema ang mga mag-uma mahibalo na dayon sila pero adto po na ig-on pod didto sila sa presyo sa fertilizer kay grabe man pong mahala. Ang mga abot sa mga mag-uuma palitog brato mupay igo pa sa mga katalagman init ingon man sa ulan nga dili magsabta nato ang panahon. Unya pag-abot ana pagbaligya brato rang presyo pag-abot tarhaan pa tungod kay tuwa dito o dunay diferensya ang mais tungod kay nasakpan mag-ulan. Pag-abot karon dito bisan pang mga baog dunay na nga kuan dito wala kamuting kahoy mao gyapon palitog brato. Pero ang mga fertilizer grabe halos dili mahangyo ang mga nagbaligya sa fertilizer. Presyo gina. Wala sa ubos nag-agi ang presyo tuwa sa taas. Usa kana nga kana maagian sa tao og nagdala pud kana sa kalisdanan sa tao. Maningkamot man ang tao pero saon man ang abot igo ra pud in taon kabawi ang uban di gani kabawi sa ilang kapital sa ilang uma. Ngunyana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ngano man tungod kay ang sistema sa kalibutan gihulagway na sa Biblia. Brad Lloyd, doon na bagitay prueba gihulagway na sa Biblia. Gilagway ka nagdahubog Brad Makarayo. At niya atong prueba mabasa diri sa Catholic Bible, diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 19 lapos sa ngadto sa 20. Mao kani atong mabasa. Nagunob ang kalibutan ug nasiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag nga kuso-kuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan. Inig kapukan niini dili na kini makabangon. Busa gihulagway na sa Biblia nga ang kalibutan giingon na gihapay-hapay na ni nagtuya-tuya na ni nabugatan sa kasalanan nga nabuhat sa tao
Unya giingon na sa Biblia inig kapukan ani dili na makabakod. Muna yung sistema. Munang giingon nga panawagan nga naas Biblia patalinghugi kini. Kay kita baya tanan nga ni ang nagpuyo bes kalibutan. Ang kalibutan nga atong gipuy-an padulong sa pagkahagba. Padulong sa katapusan sa tanang mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ni abetas kalibutan nagpuyo. O ang sistema sa kalibutan, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan gitagana na ni sa gitawag og kalayo aron pagasunugon. Unsay prueba ni anak Brad Robert? Ato lang kanang pag-aprubahan diri sa kaduhang Pedro sa kapitulo 3 bersikulo 7 ug ikaman nato sa 10 ug 11. Apan pinaagi sa mao ra usab nga pulong ang langit ug ang yuta sa karon magalungtad gitagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Diosnon. Sa 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dagkong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan magatunaw sa hilabihang kainit ug magasunugon ang yuta ug ang mga butang nga ani-ani ini. Sa 11. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, kinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Sa bersikulo 12 ug sa bersikulo 12 nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, pagatunawon sa kalayo. Busa sa nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan gitagana na sa kalayo, sa adlaw sa panudya. Ang mga kasugdanan sa kalibutan, langit ug yuta, pagatunawon sa hilabihang kainit sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana ang atong nabasa. Mao na ang pagkapukan sa kalibutan. Pagkamahitabo na, mao na giingon nga ang kalibutan dili na gyud. Unsa may gihulagway sa Biblia, Bradani, kung mahitabo na Bradani? Atong basahan na gipahayag sa Biblia kung unsay hitsura sa kalibutan kung kana mahitabo na. Atong basahan ang kapahayag sa Isaiah sa kapitulo 24 sa versikulo 1 kama sa kama 3 atong basahon ang version nga ang pulong sa Dios ingon ni pahayag. Pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kin mapuslan ug patibulaagon ni ang tanang pumuluyo niini. Malaglag gayod ang hisahingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahabilin niini. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Usa mo kining hitsura kumabot ang tinuod ang katong gisgutan sa Biblia ang mga katalagban ug katapusan sa motan nga giingon nga ang kalibutan hangtod dili na kini mapuslan laglagon kini sa Dios ug wala na mahabilin niini. Busa mao na ang nakasulat sa balaang kasulatan nga di na mapuslan dayon ang kalibutan. Mao nang giingon katapusan sa tanang mga butang. Mao nang giingon dakong kasakitan. Mao na ang gitawag nga kalayo nga mao kana ang makalaglag sa makapahimong walay sulod sa yuta nga mao kana tungod sa tunglo nga sa Dios nga naglamoy sa tibuok nga yuta. May prueba ba gyud kita, Brad Rome? Aduna gyud Brad makarayo ug ang prueba dinhi sa nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 24 bersikulo 6. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug jutay lamang ang nanghibilin. Busa sa nakasulat sa Biblia, kadto di ay giingon nga ang kalibutan gitagana na sa kalayo. Pagatunawon ang makasugdanan sa kalibutan tungod sa kalayo. Langit ug yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia tungod kana sa gitawag og tunglo sa Dios nga naglamoy sa ibabaw sa naong sa yuta. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ug unsa man nga tunglo mao kana ang gitawag og ikatulong tunglo sa nakasulat sa Biblia diya sa Bugna 11:14 ug diya sa Isaias 42 bersikulo 25 mao kana ang gitawag og kusog sa gubat. Mao kana ang gitawag ikatulong gubat sa kalibutan ang makapahimong walay sulod sa
yuta. Mao nang gipasabot sa atong Hesukristo dakong kasakitan. Sa panawagan, patalinghugan sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ang katapusan sa tanang mga butang. Unsa dayoy mahitabo? Mahitabo ang dakong gutom ngano. Moabot mang panahon nga walay sulod na ang yuta unsa pa may makaon sa mga tao ni anang panahon. Ang atong paglaom ana, mao na ni andam na bata mga kahigalaan. So ang atoa maora ni, kung bahin man sa paningkamot, bahin sa kaluwasan, mao na ni. Ang paglaom, ang giingon sa atong Hesukristo Mateo 4:4, may pulong nga magula gikan sa baba sa Dios. Ug ang pulong nga magula sa baba sa Dios, ang mutudlo ni ana mao ang Dios nga Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo Dios sa buhat 5:1 hangtod bersikulo 4 ug 5. Dios ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga Dios tinubdan sa mga pulong kay sa Efeso 6:17 si Pablo nag-inguna dawaton ang pulong sa Dios gipakasama og espada nga ihatag sa Espiritu Santo. Alang sa kaunsa kana sa panahon sa kamatay ka man, balatian katalagman ug unsa ka man, labi na sa gubat, ikatulong gubat sa kalibutan, ang paglaom, Espiritu Santo, kay siya ang tinubdan sa mga pulong diha sa Efeso 6:17, ang ikagarantiya, Job 5:20, sa gahom sa pulong sa Espiritu Santo nga ihatag. Pwede luwason ka, magkinaunsa man, ang dagan sa kalibutan, labi na, mahitabo man, ang ikatulong gubat sa kalibutan, Job 5:20. Kaya ang pulong sa Dios nga ihatag sa Santo Gamahanan 4:12 sa Hebrewhan. Busa ang paglaom nato ana Espiritu Santo kay Espiritu Santo manluluwa sa dapasyon sa Juan 14:15 ug 17. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras. Among gipanghinaot nga inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among gihatod diha kaninyo. Ug sa ingon ni ana inyong timbang-timbangon aron sa ingon ni ana dili paulahi ang tanan, makahukom kamo nga magpasakop sa pagtulunan nga PDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghelista Brother Hermogenes Macarayo, gubanong sa kauban nga mga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Robert Jan Maturan Impidad. Kiniusab si Brother Rumira Macamos. Kiniusab si Brother Richard Impidad. Wala naman kami oras. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw.